naimbag ka naragsak nga oras iti tunggal maysa. Welcome kayo kanayon dito YouTube channel Jenna Almoite Drama. Kapadasan ni Kabsat Tino sa napudno nagantin tay patangata ngay drama ita. Nga makablawa mampay ni Aljor Dalipe, Kabusi Villa Santa kani Maricar Tibayan. Kastimanti ko na ni Kabsat Tino. Dir manang biyanang, adda kalugarak ano mabartag kat maamnesia. Kat dinan malagip na gitar aramidan na. Ada na diskubrek apag kapuyan na kat ginundawayak matdayta. Rogyak man nga rod ti agsalaysa. Luis Barok, ay, damag ko nagsildukan san. Mabalintag singil? Unay, di yun maiturturukan tatatino. Kasapulak met nga min, Barok. Taigatang ko matitilako. Manoy ati utang ko, tata. Limagasot lang met kidi, ah. Daklaba nagdaytan. Dayta limagasot ti paspasabat mo kanya akong, tata. Pasensyakan, Barok. Weng, bayad ako. Tapno awan may bagbagam. Uray ko mano 5,000. Limagaso mo lagayang. Dito tibahin ko. Ita kayo. Na, loko day taon. Ninapayawat na yung pagmat. Masakit tinakam nang agbayad ito utang na. Agutang-utang kayo nung nasakit mo tinakam yung agbayan. My goodness, kide. Kung namutlan asino ang baknang day tatao mo, ha? Nay, Pagpiling? apay, asino ti ka, Pam Luis, anak ko. Day di ala kay Alfonso ananang. Kung namutlan asino ang kabaknangan na nagsasaw. Ha? Bayalan na kano ti biyag kon. Na, apay aya, anyat nagapaan nyo kadkwada. Apay, akas tatim bagana. Kasano nanang, pagbilagan na ti kalsada iti rek. Sano masagit itilugan ti irik na. Agungat. Apay, kukuha na iti kalsada. Pag nangarog nga iti motor. Pagtaya bagkiday. Ay na, kasla di mo na iruwam ti ugali day chay anakay. Pasit siguro ati panagkabaw na day jay. Saan nanang? Talaga kiti nagalas ti ugali day jala kay ah. Malaala, baybay amon. Ingka ka umanganan anak ko, nakaluto ako. Anya masidaya. Nagsigangak iti ikan. Basta manin. Ikan la kanayo ng tilutlutuan nyo. Nagsidata mo iti karne, iti kalman anak ko. Amo yung asan asumrag ti fisi ti karabukob ko nanang. Jak manganan, napsuka ko. Mala, ilutuan ka nga ron iti karne asidaem, anak ko. Malala, mabitlaan. Hello, nanang. Ay, agat arak ka. Umanak ka manay. Inanang ko na ya. Manote ka, Japorta. Ibagam ta, ikan ka na. Ha? Apay, nagsweldo ka na yan? Nawan, ananang. Iso nga ibagam, manote kayat mo. Daited ko rin ka. Yag mo amin ti kwarta, daidulin ko. Tapno saan mo apagbartek amin. Nareglado na na. Nanya tikid daw tinakitid ka. Tay, nanang. Kukam amin datan. Nang, inikan na kay sama ni Manong iti kwarta itay. Wine, amumutan ti kabsat mo. Basta na bartek, itid na amin na kwarta na. Agag, pay nga agad. Samat lagbalin ang nalailo ni Manong no nakainom. Wan nga ro da, sapay agat arak. Arakop nga arakop, kasla na ililiwan, kadag kabalay kabilaang bait. Talagamot day tanga arak anya nanang. Pagbaliwan na ti ugali ni Manong. Pasingputan na. Mayat tipik to ti arak ni Manong Luis nanang. Wan awampay ki di ti kaapanan ano mabartay. Angam no limpyaw ay adaw ti kaapan na. Arsagid launay no saan anabartay. Isu na laeng tano kanayunan na mga ro ti uminom. Amangan no makaalamot iti sakit na.
Di mangarod pa bagbagaan. Wen awan, ngam kalpasan ti sumagmamanungal daw, agsyat tumanan. Aywan, pabulutan dakman pa iti sangaribo yun, nanang. Andang amin bayadan dagiti apo ko yung iti pagadalan kat saan pa ang nagsweldo nila kay ko. Kisayak pa'y laang tay kwarta ni manong mo Sige nga ron, nanang. Sana balay, tadi na siguro na mo nga dakwarta na kada kayo. Uray di na amo, anak ko. Ngam isublik mo laking kwa na ti kwarta na no saan anabartag. Tamangan no kasapulan na. Itadyo ka amin kanya ko na, nanang tasyak ti mangidulin. Saan, anak ko? Ang mga no magastos mo. Sa nga ribulaan, ti itid ko. Tata Tinaw, umutang akman pa iti may sakaban na bagasyaw. San apa nagimot, Marie? Ngumadnapay tay aglat-lati nga utang mo dito isturog ko. Balasang ko. Bayadak tumulang, nagsweldo nila kay ko, tata. Hindi pa lang ibagbagam tayo ta sweldo nila kay mo. Ngam tinsama nagsusweldon, tadi ka mo't makabayad din. Ay kwa, na-delay nga minti sweldo da, tata. Ay, nako. Sige. Ikan kay di bagas. Ngam 5 kilo lang tane, malugi akmat no itid ko amin kin kaalako. Agbayad ka kuma, uri inutom abayadan no iso. Wento, tata. Di ka madanagan. Tanog sweldo nila kay ko. Parbango nagtuti umayag bayad kan ka. Lumabasak pa tata. Ne, nabartek ka man ng Luis. Apay, naginumaman din. Iyan, tibalay ta kumparik, tata. Ewan, mano tayo utang ko kang ka? Bayadak na. Ay, awan utang mo kanyak, Luis. Oh, imposible Ang mga nalipatam lang, tata. Mano tayo utang ko dito, istalma. Awan nga rod. Tay kabsat mo ti ado ti utang na ditoy. Ni Marie. Abay, manuti utang na tata. Ay, adu nagatidog ti listahan na ditoy. Sige. Nabayan akong ti utang di kabsat ko. Ha? Sigurado ka, Luis? Amangan mo, bartek mo lang tayo ta. Asa? Manuti utang na. Ibagam, tambayan ako. Kasi maday siya kabsat ko. Patgagday siya kabsat ko, tata. Iso at tulungak. Naimbag nga oras mo, Tata Tino. Umayak man nagpauna iti utang ko. Ha? Mabalintag pauna oray sa ngaribo pailahan. Ha? Ang kwa? Katwan awan problema. Ay, agyaman nak. Adtoy, tata. Inton sumaron naman ng titandu mga utang ko niya. Ay, uwan. Uwan, Marie. Ayos lang. Nasaya at nakariing kan Luis. Nabarbartek ka man ay nasimangput idi kalman. Nagsweldo ka idi kalman. Saan? Ang mga no inyinom mo amin ay nakwarta. Diyak nga rod malagip. No asino dyan ang tudak iti kwartak na. San aya da kayo dyan ang yawatak iti tayo dyan? Nay, ay saan magtanak ka? Ay na, day tangamin timadikan ka. Tano na bartekan, adaw ti di mo malagay anak ka. Wano? Naragrag ko nga ta. Nay, ang mga mo no, ingatang mo amin iti ara. Saan nanang? Tadjay katrabawak tinagilibre itin siyat me. Birthday na ngamin. Kahit, ayan na nga rodon ngay. Diyak nga roda mo nanang. Diyak mo tin malagip. Kaslaad na ng tudak. Diyak malagip no asino. Ang mga no di katrabahwam. Ang mga no impadulin mo kankwana. Ay. Damagag to mga nagpaisugan ko na nanang. Di na mo ka no malagip no asino dyan ang tidan na iti kwarta na day dyan nga anak ka. Ha? Apay? Napukaw ti kwarta ni Luis? Win nga road. Kasusweldo na pa imo nga road. Uray kumaano yung padulin na laay. No kasta,
Talagang arot nga at dadagitay mabarte. Aditan malagip ti inararamidan niya. Ay na, pudno dayta. Ket may santi anak ko dita. Amangan mo ito narigireg na. Jak nga rod amaw. Nga may puteng na mulat nga ibaga kasla adda ka no nang iyawatan na iti kwartana. Ay na, imahinasyon na ladaytan. Amangan no yung bartek na kidin palusot na laang ng daytan. Mabalin anayunan tay utang ko, Tata Tino. Ay gatuan Ayan ti utangam. Ni, itaman pa akas laganado kayo agpautang? Ha? Si Kama. Sigod man. No ngay may sakaban man na abagas ti utangag, okay lang. Ha? Ay, oo na. Basta agbayag ka, wen. Oray inuta mabayandan. Tinapatag, makabayad ka. Alangar, Tata, may sakaban ti utanga kon. Agpauna akmanan intun umay alawas. O sige, awan problema, Marie. Nene. Ni Luis ti lumapas. Kat may basabasi nga magmag na. Padagasak man. Luis! Barok! Lumamasak pa eh. Tata! Dumagas ka pa, Luis. Tada ibagak. Mga bagayo. Tata. Nabartek man ang dayto. Nagagad nagbayad iti utang na nung kastuya na bartek. Luis Barok. Naurnong man ngamin ti utang di kamsat mo. Amangan mo kaya't mo abayadan. Nagsildo ka man siguro man Oo na. Manote utang ni kapsat kaya. Bayad na kami ng tata. Mapit lang, talang tilistaan. Dahito hindi. Kita 5,000 amin, Sige, sige. Bayad na. Mas asya na kami ni kapsat ko. Lab na lab ko kami. Isuot tulungan man. Ay, awan mo, Luis. Arak sa mutan ti papaparantis will daw. Saan mo tayo siya tagas-gastos? Mag-inom kami. Iliblibri da. Kahit, ayan nga rin ti sweldo. Apay aka na yun na maibus ti kwartam. Ay, siya nga rod malagi pa na. Ang mga nung nargreg ko manila. Ay, liklikang man ngaminan ti arak. Amangan mo't nulukluk wenda kan dagiti kainumam. Amangan no isuda ti mangal alay ti kwartam. Saan daw siguro ang marami ti kastaranahan? Damagam tuman nga rod kadakwada. Tamangan no napidot da kat naidulin da. Awan serbe ti panagtrab-trabahom no kasta. Kanayon mo it amapukaw ti kwartam. Ay, anday ta. Nanayunan man ng tilang ko. I-display amin dito yan. Nanayunan ti kanan siya ko naman. Sana siguro pa nagtakaw ti kastuan. Tadyak mo't taktakawin ti gatgatang ko kadag ito yan. Itadamot kanyak. Tata Tino! Imado tila ako yun Si kamag gaya Marie. Umutang ka di man, Ay, saan pa'y tata? Umaya kag bayad. Ha? Sigurado ka? Bayadam amin ng utang mo? Tata, tane. Sana kaya't di asawa ka morno nga nakiti utang. Kan mabalin, dinan kaya't nga umutang ak. Umutang ka na taang. Okay lang mo't kanyak. Nala, bayadak pa nga ruti utang ko. Makitan to no umutang akmanan wano sa anan. I love you, Nana. Hey, sa kamula na lambing kanyak nga inam no nabartek ka, Luis. Kahit yun tayo, kwarta, Nana. Kaun yung mau na data iduling ka. Siyak ti mangiduling, iti kwarta. Toy, Nana. Nagsuldo ako. Nasaya at may tasaan anak pukaw ti kwartam ita. Kukuha yung data, Nanang. Aywan, agsukat kayo. Tayo makimisa. Anya,
Ay, malumay. Nawan mi sa itan Ito rawan misa. Basta mapantayo di simbahan nang. Tainak mang te diti kwarta. Ha? Alagi din nanang. Ang sukat kayo. Daintay di simbahan. Intay makimisa man. Manong Luis, anda kwartam dita. Awan kwarta. Dumalawat ka mo titi kwarta, Mari. Agsuswildo mo di asawam. Orang nga rin ti masusweldo na manong. Alan na, apay no saan ka nabartag na kay memot ka. Gumno nabartag ka, naparabor ka. Basta awan kwarta. Iba kami di asawam. Tadoblyan na ti panaggagat na. Tapno maipay na dagiti kasapulan yung nga agiina. Kasjay na nga raw Jacob sat mo, anak ko. Sala na lambing mo kanya, lunabartay. Agad nga agad. Ang na usawa na yun, kaslaawan lang. Naimot pa'y ako na yaw. Garud Mayat sangag pa'y suno kanayon amabartag sumingpot. ay, manjak no siya. Isumula ti agbalin akaasin no kasta. Makaitin iti sakit day tanalabas apan nag-inom iti arat. Sa bagay matkit di Angam kaslag tinuma nga rin ti panunot na nukas di makainom nanang. Kaano ti sweldo ngay, Luis Barro? Apa damdamagan nyo, tata? Kat awan mo't utang ko kata kayo. Ada pa na utang di kapsat mo. Nay, apa yung sakti singiram ngay? Utang na, di iso ti singiram. Sakti mo utang nga. Ne. Madinsa talaga ti jar mo No saan ka nakainom? May mayat sano nakainom ka? Sasawan nyo mo, tata. Kaso sa amin nga daw ti pa nagsusuldo yun. Saan? Hoy, awan nas ka na bayadak yung katata. Awan utang ko. No kayat mo, ilibre ka ti siyat ita. Kayat mo, importe ti isat ta. Impaw iti ka anak kakadya abroad. Kastaya, ramanan tamang nga ron. Deta imported nga arak yung tata. Manoyag ti utang dyan kapsat ko, tata. Kunak na nakabayadan. Saan pa'y baro? Imutang mga minmanan. Manoya, tambayan ako. Lab na lab ko ngamin ka. Kasi man dadya kapsat ko, tata. Mangutang pimanan. Gapoy ti kinarigat ti panagbiag na. Patpagdag na dya kapsat ko. Ura ni nanang ko. Patpagdag na to. Dahito'y tilistaan. Dahita, kita mo ti utang ti kapsat mo. Diyak mabasa. Ibagamlatan naman ang itag ko. Ay, ada pa yung utang ni insan mo, Akarda. Amang ano kaya't mabayadan? Ninsan karta. Manuti utang na. 2,000. Bayada mo nun Dapat pag gumasama dahil dyan kasinsin mo. Oo na. Sige. Pagpad gagamin ng kabagyak, tata. Masyanang mo lang iti dahil dyan karta. Ta, nariga mo lang, di pa nagbiag na. Ta, agsakit dyan asawa na, tata. Iso ka, sige man lang. Bayada mo tanti utang na. Ay na, awan makamoy tararamida kini Luis. Tamis mo ani Luis, di na malagip tararamidan na numartag. Nakagalan siya ang manana. Iso ang nakagatang ang manana tinayong dilaw dito store ko. Itisblik manandag ito inayong tilako. Manayunan manan ti mapaglakwak no kastulaeng. Nay, adamo paglutuan mo dito yung store mo, kakatinaw. Aywan ka. Tagluto ako man iti pang merienda. Isupay ang nayong tilako. Bigsan sa akin itikitam dito yung store mo, kaka. Imadupay dagiti lako, maun. Medyo. Adamot basin. Hay, dyan ako, awan manan. Napukaw manan ti kwartanan. Nagbartok mga minon, hindi kalman. Awan survey ti pa nagtrabaho na. Tawa mo mauro-urnong na. Ay na, kagangay iti baro ang kaka.
Kaduan mo't abaro dito ayan tayo kat kasta. Iso ang mairuam kan. Tatatino, naimbag ta nakita ka dito yung crossing. Ay, nandiya store mo. Naura man. Anya? Ay, imposible matay tanaan. Kat no pinanawak laytay. Tadala umay ko gatangan dito eh. Nauram nga Ruden. Pinanawam samot ngamin na nakalukat ti paglutwam. Ha? Ay, wen? Allah! Ah, ay, nalipatang agpaisungay ni Dip Jalutluto ka pananak kayo. Ala, awadan! Naikimusan ti store mo, kakatinaw. Naimbag ata na ilasin ti balay mo kung saan anairaman anauram. Ay na, awanan ti pagtataonan ti pagbiyagang. Ay, kasaluwak pa itaningay. Awanan ti pagsapula. Agurnong kang tumanin ata ka. Tapno makarugi ka manay. Nay, si kamagayam kakatino. Anya dagita in karatay mo. Lakom dagita. Huwag ka, kapilitan nga gisursurak itilang ko na tawan matantay store ko. Nala, edisum nga raw ta agpili ak itigatangag. Oh, agpili ka kaka. Daytoy man ikan ken karne. Ken dagitoy natang. Mano amin ngay dagitoy. Saan mo nabayadan dagita kaka? Ipadawat kon. Ha? Ay, hapay ngay. Ay, malugi kan Ay basta, ilibre kong dayta kada kayo. Intong pigat, magidagasak tumanan iti sidaan nyo kaka. Ha? Ay, bayada ka. Tapno ang taganan siyam. Ay, basta saan, kaka? Babaan na kumalaang iti kahit kong aramidan. Basta, padawatan kayo iti lakok. Namiris ko aga po iti kinaswitik ko iti kalabas, isa na pasamak ti kasjay iti store ko. Nalabit na karmaak, gapo iti panagsasaur ko. Kat gapo ta mabaina ka mangipudno kada Luis kanti inana iti inararamid ko. Bimbawi ak kadakwada babaan ti panangiliblibrik kadakwada iti isursur ko alako. Kat ita nakaurnungak manan, iti pinagpatakdar ko iti store ko, kat jakon inaramid ti kas iti inaramid ko iti kalabas. Alakastan, tuy gayam mo, Tino. Alagagayam, di tamanan tinagpatinggaan day tapakasaritaan, wano kapadasan, dito'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring, Eli Palacio. Enyornos para ti script kaniti drama to gayamyo Jenna Almoite. Ipapay kada kayo to YouTube channel Jenna Almoite Drama. Agyaman kami. God bless kada tayo amin. Kapadasan ni Kabsat Ari sa napud no anagan tingkay mga ganita amay drama. Ngam sakbay na. Welcome back to my YouTube channel Jenna Almoite Drama. Hello kani Krista Yvonne Ribak, Jenny Rose Lunday from Kuwait, kani Marita Kokya dita San Quintin, Pangasinan. Kastiman ti kuna ni Kabsat Aris. Dear manang biyanang, aw-away dito'y lugar mi, kat panagtalon ti pagbiyagan mi. Iso may papan kadagiti dingwan ti padramakkan ka. Rogyak man nga rod ti agsalaysay. Aray, sanak ko. Di ka agpuy-puyat tamasapa kayo kanu ama panijebang kag nubigat. Depende, alanang. Sapay rumwarak na matanda Apay, papanamanin ay Hingka man aginumay. Inarang mo'y. Gagangay ti baro Pagpalabasan iti oras. Basta di ka agpuy-puyat. Tano na bartek ka, naladaw kan tumanin nga greg. Aldaw taw, no agrain ka. Unarang, makitan to ka rin. Ay, di ka pa lang kami mag-asawa, bareng agtalnakan. Kita man ni Parim Ajunel, nanakam, responsable nga asawa ka nama. Trabaho kan balaylaang, ti ayan na. Ay na, at takay manan. Ikumparadak man iti daya kumparik. Agduma kami mat at estado ti biyag. Agduma mat tigasat mi adwa Bakay, isa ka na anak man iti balon ko. Tay jayak man kalapaw ko iyabangkag amaturog ita arabi
Tanyaman nga oras kat aganakan tay bakak. Sapay agraira ita dagiti agtatakaw iti dingwen. Nasken amabantayak di dingwen ta. Wen lakay, tane narigat nga agpaiso. Sapay kakaiso na pagbiyagan ta dagiti taraken ta adingwen. No apay mo ngamin ang nagado dagiti agtaktakaw. Sapay nagdakkala katulungan iti talon dagiti anwang ken baka ta. Isang orod anas ka na mabantayan bakit? Sana rumbang ang mapukaw dagijay. Sige nga ron. Urayan nakbiitan tay saganak tay balon mo lakay. Apagisong, naluton tay pangaldawan tayo. Pare Junel, dumagas ka pa nito balay Mapan kan sama ti bangkag mo. Nagbalon kan sapay. Ay wen, tabantayak man tay, panaganak tay bakak pare. Talaga bilibak kan ka pare. Mayat ti pa nagtarakan mo kadag iti dingwen mo. Naglulok magda. Makita mo tay bakak nga nakagalop di tapuon ti mangga. Ay napo, nagkutong, nagkusim kami namangan. Ne, un ngagpaiso pare. Awan mo ngamin, Makapasadot mo ngamin ti mga pastor di bangkag pare. Nagadayaw. Sapay nagpudo mo Nagwatiwat pagpagnalain. agsakay ka ngamin na pare. San ngamin nga naawa kanyak dito pare? Sumangdunto pa nagdaduma. Gagangin na pare. Ano usam Sapay nagdakila katulungan tayo, dito dingwan tayo. Tinantupay kabagilan tayo agbabat iti kapudutan. Aglusduylatan siya. Iso na maminsan. San ko nga isalasalo di bangkag? Masapulat tamad, mataripato da na imbag pare. Ta kasla tao matladag kita. Mala pare lapsang kabay. Ta sigurado mabisinan na kita itinggun ko. Nagkasalaki din nagiti tarakan ni pare Junela yan. Aywan. Madansagan lalaki baka ni pare Junela. Padasak to mga ipaasawa iti baka. Barang masikugan. Kat umaduda man. Sana kasta nga agmay-may sala nga rutin. Agkukutil pa Isa pati datao kagsasado ta mga ipasto. No kastoy nga awan pangalaan iti sakati ang maipakan. Lalaki man ang timpas ngay tay baka tabakar. Manon adara sa puro lalaki timpas ngay na. Ay na, nagsaya atin ngay lakay. Sapay ado ti agbirbirok iti lalaki a baka. Tay paasawa na dagiti taraken da baka. Wen nga rod bakit? Ne, agan anad kawan. Amangan magsipsipot lang dagiti agtattakaw. Numaddaan da iti gundaway amang takaw ka dagiti dingwan ta ay sus, delikado. Masapol nga agridam tayo lakay. Di ka matanagan bakit? Ano sa kabantayan dagiti taraken ta? Tapno saan da ang mapukaw? Ares, baraw. Aldawan. Di mo't adupay, ti trabaho nyo kan ni tatang mau iji bangkag. Itay pa'y parbangaw na rimwar ni tatang mau. Angam sika, ay na, bumta ka intay sara tinuang. Angam adaka pa'y dito'y anak kailad. Unay kayo matananga. Makaturturog pala da tao. Istrubo kayo may. Agalas 9, iti agsapa. Sabi nagsakit yung ulo ko. Sinubsobraan yung tumul nga menti, minom iti arak idirabi ay. Di mo pa'y napuutan ay, na dito'y ruwar tinagturugam. Sa didak rin Sabi nagato tilamok dito. Kasla ka mo nga min mantika ba maturog. Dumanog ka pa'y numaklaat ka makareay. Iswa, binaybayan da kan Nalabos kayo mananang. Saan mo Tata Andres, agmay-may sa kayo matitibang kagyaw. Win baraw, talay, saan mo tamasango ni Ares tiyo may dito yan? Tari na biimit tan di pa nagbartik na. Oo na yun ni pare Aris. Baybayaan na kayong alatang agmay-may sa sumalog dito bangkag. Sapay lumakay kayon. Iso kumaat agtrabaho dito bangkag yaw. Ken mangkita kadagitay tarakan yaw. Win ko maa. Ngam tidakas na kaya agduma kayo mga miniti kapanunutan ni anak ka. Naimbag ka pa'y baraw, nanakim ka. Bareng makapanunot tong matlaan. Tata, Siya pa'y lakumaa. Ay win baraw, adon ti lalaki abaka ading win mo niya. wan tata. Ipasawak tuman tay tarakin bay, paring aganak biteng. Ha? Wan tata. Nakailatan ti makam mo. Naamumad ka na kayo tayo tarakin ko. Saan na kayong an-anwan dahi ta? Uwing baraw, kitinton sa marunulat tantay bayad na Awan gamin na itugot ko nga kwarta dito kay
Wan tata, awan problema iti dayta. Nay, subungad mo gaya man ni Arex. Madlaw nga kariring na pailan. Unayin ti kasta lang at anak ko. Kasla nagumukan ti bilit ti kulot nga buok niya. Tata! Umay kayo mga anak! Pinalunan ka! Ala, umay kan barok. Mangantayaw. Sige lang, tata. Imbag man, binalunan na kanak ko. Di kayo tumagamin nagbalo, tata. Kinawawampay mo inaluto itay tinam. Iti rimwarak iti balay. Sige, sige. Makan kayo nga rutan, tanay. Bumaawan tayo ka rin niya. Ilad ko man pwede tayo kalkalapaw yung tata. Napanluga ka nagna. Naa, kinukasla kariring mo lang. Maturog ka balay. Kurang nga rin turog ko, tatang. Nagsapan tumang amin, ari ni ingnak ni nana. Nasapa nga. Kinupangal daway. Kuna man no umay naktulungan nga agdalos ditaw. Kanon tupay amalpas ngay, no puro turog mo tiaramidan. No diyo kabalan nga ilapas ita. Manangdan kayo latan iti kadwa kayo. Tapno alisto amalpas, tatang. Kitisupay mo't ati panangdan baraw. No tulungan na latakuman. Tapno sa anak amanangdan. Uno marigatan. Ala, unay. Tulungan kayo no matamdama. No malam tumanan no makariing ka ngay. Kiringan da kun antun madamdama. Eh, sanay. Ang mga no dumanog ka manay. No madisturbo kay titurog mo. Nanang, ikandak man iti kwartayo. Aw nabaten iti naglakwak iti natang. Kasla adupay mo tayo nabati ti kunak. Naikisap mo tayo. Nay, pangalaak ngay anak ko. Kit adda pangigatangak iti impadulin ni tatang mo akorta. Alagi din. Uray li magasot naan. Sukatak tumot lang, no makaapitak manan kadagitay mulak nga natang. Kano kaap-apit mo lang. Di ka pa'y nakamula manan itinatang. Alakit din ananang. Tagmulak tumanin iti karabasa. Ta iso tinangina ita. Ay, mala. Mabait lang nga raw. Tayo nakmangala. Tatang, madlaw ko kit lumuklok magtaytarakan tanga baka. Masikog siguro na. Tayo nasawa kaming tay baka ni Junel. Aywan, norumwar ka. Idagas mo man to'y bayad ki ni Junel. Kababain, Mike. Ning, apay, mabayadan ka di itan ti kasta. Nagdakkel pa'y mo ti bayad yung. Ketwin, Mike. Awan ti libre itan na panawain. Mabayadan amin din. Kit ibagayo aasaan anasikugan. Pagkwartaan dakda taon. Nick, San akasta anak ko? Di tayo kaagyaman kini Junel. Taado ti baka na amabalintay abuluday. umaduntumay to'y dingwin tayaw. Nana, mutoy nga rudan deta kwarta, tatang. Ta itid ko kengwana. Apay ngay lakay. Naganak mutan tay tarakan da tata Andres abaka. Ngam di da pay bayadan ti panang bulod da iti tarakan ta. Mabainak mo't nga mangipalagip kini Tata Andres. Katanya kumati nakababayin di tangay. Hala, bayaman bakit? Ang mga noon kwartada. Di tanam namaan ti pagbayad da. Wen angam saan mat nga agsikog ti tarakan da no saan nagapoy ti tarakan ta. Bayamon bakit? Di mon panunutan da ita. Tulong tan kadakwada. Ay supay kumamay gatang iti bagas kan si daan tay bayad da. Nagado ti gatang ni Aris iti arak. Tari na biing agbartek. Nga mawan pagbayad da kadata. Bayamon ko nakmet. Dayta ngamin ti parikot kan kakit no dadu malakay. Nasingput ka unay. Iso nga buswan da kamot. Numaranak ni Tata Andres, siya kun ti mang singir. Kasla ka ano langan niya tata. Nagdakulin da anak titarakan niya. Uy nga ron ba raw? Ke, agyaman na kiti gagat mo mang bambantay kadagito'y tarakan tayo Aw na nyaman na tata. Bilibak tupay di tatarakan niyo. Tauray na kutong kat nagdakkel mo ti anak na. Uy nga ron ba raw? Kitsapay ko ma. Tadi ka maumuma nga mangipabulot iti lalaki at tarakan mo. Wala tata. Kapanam Ares.
Mapana kay bangkag tatang. Inak isakat yan tay tarakin tayo. Ne. Itamam pa. Yalamang nga raw. Taagi na nga akmay. Sige, tatang. Mabalin man ang nagsikog to'y tarakin na baka. Isungainyig ko dito ay baka ni pare Junel. Agpaaduak mamit iti baka. Tani, imadong tibaka ni pare Junel. Takasano, agkarasikog ngamin dagito'y tarakan na. Tuladak mamay. Umasidag ka titaw, sika tarakan ni pare Junel. Ni. Di na mo, kaya. Di na pagan, ano to'y tarakan ko, ayas asidag ko kayong guwana. Hey! Hey! Nini, natangkan ti ulo ma. Umay ka ko na. Ay! Ah! Nakabulos mo tayo. Awanay! Timbarayan! Nakadayon! Ay na bakit? Imbaglaang ang tadadagos nakakita iti tarakenta. Sakbay anapukaw. Apay nga taan nakabulos ngay. On nga ron. Kat nairot mo tipan nakaipagod na. Sana basta-basta makabulos dahil siya bakit? Kasano nga rod ang nakabulos ngay? Diyak nga rodam mo. Na imbaglaang na. Ta nasingpet ay nakakita. Kat imbaga na dagos. Ay nalakay, bantaya man na imbag dagiti dinguan ta. Ang mga no into na sumaruno, karnyen daydan. Katawanan ti mabati ka data. Ay nasapay ko matasaan na maulit dayto na napasamak. Apay nga inaramid mo na jay Ares. Jay, tatang? Apay, ti ko nam, diyak nakita tayo naramid mo di kalman. Nga? Di ka man aging di diyam mo. Agyaman ka. Talasarakan dadagos tay tarakan ni Junel ang nakabulaos. Ha? Kwa? Ipasawa ko malang mo, titarakan tayo, tatang. Kahit impakadam ka di kini Junel. Tatang, naanyaman tayo nakita yung aguli mo kayo latan. Siya kung di makaamaw. Tinapatag, di dam amuan, tatang. Anak ko, saan arumbang tikas di naramid mo? Iliblibas mo tan aramidan. Kasi na pa nagtakaw mo ilatikas day Kitan niya ko ma. Di yu pa'y kayat, numasikugan man ti tarakan tayo. Manayunan ti ipastor tayo. Awan ti agbaligi iti dakis awagas anak ko. At dalat tamit, numakalusot, tatang. Ne, da kayong magayon ti masabat ko, Tata Andres. Nagapon niyo? Birbirukak man ni Aris nga anak ko balasan ka. Taneng, malimay, nga maawampay lang. Di pa'y nayapon tay baka kinkalding bay. Ay, kastaya, Tata. Ay, gayam. Adaman ibagak. Ngam, ipalagip ko lang, Adang amin tay saan nyo ang nabayadan idikot. Naganak pa yan tay tarakan nyo ngam diyo pa'y nabayadan day chay. Ha? Kini, tiyan mo kay nabayada kong taintid ko kini Aris. Kunana nga may, nga isuntimang tid kada kayaw. Ni, awan mo, Tata. Ay, sus. Di na nga doon intid, Agaw. Malele. Bay ang balasan ko tabayadak daw. Pasensya kayon, wag. Diya mo ngamin amaw. Naimpag-taimpag ang balasan ko. Ngam nawan kwartayo, baybayan yun, Tata. Nadamag ko lang magkidi. Ang dakong di taksidag, tinakaipagudan ti tarakan ni Junel. Intarayan nakit di naming sanay. Kwarta man rin, kasano. Masapol nga aganak man rin, ti tarakan may. Tapno, taki di man ti mailagaw. Nay, agora ka. Sa baling samot, abba ka ito Gimatang nga tani pari Junel iti sa bali at tarakin na. Sa bali matantit nakapagod dito Asik ga man nila. Umadayo ka dita. Sumangdo tayo kagatgatang ko baka. Di mo asin kang pare. Ni pari Junel tayo pukpuk ka. Ha? Ay, asik ka na kon. Katsang ka na kon. Pararis! Anay. Ay, nakitam, tikas ta nagbanagam. Naimbag tadimteng ni Junel. Kit natulungan na ka. Tano saan? Napuruan ka ko ba? Wala ro tatang. Apayanapan ka ijay. Tapno iwayat mo man ang tiplanong ijay. Uwan ko mga rutatang. Apalak namin ni pari Junel.
Tayo madun titarakan na. Kaya't kumat nga madun titarakan tayo. Tapnod na maila ako. Kas jay mutan din napasamak. Agbalin ko man nga dalkin ka na ito'y, napasamakin ka anak ko. Maday titakis nga apal. No umapal ka, itinasaya at awagas. Mga ramid kamay itinapinta sa pamuspusan. Tapos sumaya at tibiyag mo. Nawatam? Ay, aris anak ko. Awan pa'y ni tatang mo. Ha? Awan pa na. Takayo pala ti mga pastor kadagiti dingon tayo. Tanasakit pala ti bagbagay. Day tangarod kait. Awan mutan ti ipastor ko kuma. Anya? Apay ngay? Naputay dagiti talida. Ay, dalaki din ang takaw kadagi jay anak ko. Anya? Ay sus, talagang agrairan tagtatakaw dito lugar tayo, nana. Tauray di karo ba mi natakawan da. Uwin ka no nga raw. Ay, Ado tinatakawan dito lugar tayo. Pinaggigibdan da siguro ah. Ay, naimbag nga rin naturog nila kay Kuy Dirabi ije kalkalapaw na. Iso na bantayan na dagiti dingwan mi. ay na, awadan. Sayang pa'y nagijay dingwan. Makikam, tibunga ti arabid mo, Ares. Doble, tidimtingking ka akarma. Tatang? Nadangran ka. Kalpasan na, natakawang ka. Uwan nga rin tatang. Sayang dagi jay. Inlako tayo lakuman. Mangiramraman ka. Nagalas tumat ti arabid mo. Sorry tatang. Saan na maulit dahi jay? Pagpapabawya akong dahi jay nga inaramit ko tatang. Rumbang laeng. Isualikli ka mo, tagaramid itisan alasaya at anak ko. Tamang ano saan la doble ti karmang agsubliking ka no sumaranaw. Ang mga no triple pa yan. When no 10 times. Nabay nanak kadagiti imbagbagat ang makanyak iso nagbalbaliwakon kat impamaysak ti nagtrabaho aging ga nakagatang kami manan ititaraken mi. Kat ita ananusak ngay paspastor tapno maduda. Nangasawa akmeten kat adandwa nga anak ko kat panagtalon latta ti pagbiyagan mi. Alakastan bigayem mo Aris. Ala gagayam di tanti nagpatinggaan day tapakasaritaan dito'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring Eli Palacio. Ipapahay kada kayo to YouTube channel Jenna Almoite Drama. Agyaman kami manen. Diyos tagngina kada kayo amin. Manipod ka ni Kabsat Baldo, saan napod no nagantin tay patangatangay drama itangam. Sakpay na, hello kani Maxi Frankie dita Germany, Bernabe Magili, kani Federico Benito dita Canada. Kastimanti ko na ni Kabsat Baldo, dear manang biyanang, ideawan pa anak mi, ti asawak, may sat, ayan ti imatang ko. Awan sa bali na saan, ang dagiti taraken ko, amano. Isuda tiliwliwak, kan pagpalpalabasa kiti oras ko. Rugyak man nga rod, ti agsalaysa. Ay, nagmayat yagi na kaya. Awan mo titiabay ko ni Baldo. Nagsapa mo ta na bimangon. Ay, bumangon akman langan. Nagtataraki kayo talaga amanok ko. Kaslakay mo lang kanyang amoy, oh. Baldong! Di ka pala nakaimukmukat nga madda ka man ditang nga gap-apros iti manok mo. Ay, hindi ka man nagpukpukaw dita, bakit? Kita man, oh. Naglamuyot dagiti tutdot ti manok ko. Nagganas nga paprusan. Makapasuron kamot, Baldo! Day! Sara! Bigbigat nga man! Pungpungtog ka manin kanila kay mo. Apay! Di nakakadimanen intemplaan iti kapeng. May saka mo tabakot! Awan ti bibiyang mo! Bakit? Nakaluto ka din iti karanta? Naglutluto ak pa ilang iti masida. Ay, kat agawa ama, tagdapay papanag. Apay, sa di naman din ayaw ti papanang.
Inaggumatang iti vitamins kan shampoo dagiti taraken ko a manok. Nagsosyal mo tinda kita manok mo, taag shampoo, kan ag vitamin dapay. Ay katuwa na, tapno na banglo da. Ay nabaldo, dagita manok mo, ti madigdigos mo. Ngam no si ka, ay na, di ka pa'y makadigos. Di ka di mabain, ah? Naganola, sa asawam, bakit? Ala, mangantakit din. Naimbag ngagsapam, Sarah. Nawanti na yung pag-ita nga agsapa, Linda. Ni, apay ka di manan. Nakamisuot ka man na bigbigatan. Ay, mabusbusurakan nila kay ko, Linda. Anya, apay manan aya. Akasam, jilatan manok na, ti as-asikaswan na. Imbagpay aja tarakan na manok, tamadigos na. Nga miso-amis mo, di na pa'y masaparte ag digos. Anya? Ay na, una yan, day alakay mo. Ay, anda ka baldo barak. Anda ka da iti gagaram. Imayak ang kalando, ta umaya ko madumawat man iti babasit a manok mo. Nagitay piyag. Apay, kurangin pa lang titarakan maamanok. Nagadumat tayo. Basit na nga rudo ng kal, ta napisti na iti daduma. Ay, kasta na day. Mala, umay kang araw tayong ka mangalay di kulungan da. Anya man na dagito nga yung sampot mo, Baldo. Nagadumot man na nababasita manok. Ginawad ko na kita kanyang kalando. Ta napiste na kita daduma tarakan ko. Ay na, pangusaram nga ikadagita nagadua tarakan mo. Isupay ang mapakpakan. Uray kumamot ano mabali na si daan. Angam iparit mo mat. Bay-bay anak ka dilang, bakit ko? Dagiti lang matiliw-liwak si kamot. May kayon, tamangan kayon. May isa, dua, talo. Na, magura ka. Apay, kaslakurang timanok ko. Ay, bakay! Nakita mo ka rin timay sa taragan ko ang manok? Anya ang manok? Ako mo nakita? Urang matayin. At na mapukpukaw. Anya? Ala, ay sos, amangan no nagtalang na ha? Imposible ah. Ay wano saan, amangan no adaayo, nagtaktakaw iti tarakan mo manok. Anya? Nga ta? Kastanga-tangag pa isa. Owen, lakay. Iswa, di mo damagan kanyak. Tadyak bibiyangan dagita tarakan mo. Ay, friend, at dagayam seminar tayo di kumpanya no bikat para kadagiti aga-asawa. Ikuyog mo anila kay mo no kayat na. Ay, when a friend, no kaya na. Amangan no, di namanan mapanawan dagitay pat gan na una ya tarakan na. Ay, day tala nga ngagpaiso, friend. Ngam padasumlat ng awisan ah. Barang umanugot mo lang. Ay, when a friend, padasag to. Lakay, ada ka di aramidam no bigat. Awan mahit ba kahit? Bantayak lang na ito yung tarakan ko. Tambay, inot damat na may busan. Ah? Gusto aya? Apa ya? Nawisin ka kuma, inta makiseminar. Seminar ka no ti couple. Anyat ipaseminar da ngay. Adula amin na ita. Disturbo lang. Si kanti mapan no magagat ka. Tano siya, jak masango. Di Carla. Di ko ka din nakita na iti babasita manok ko. Ado nga minti mapukpukaw. Ay, awam mo nakikita, Baldaw. Ang mga munaw pinarti ni Bakamaw. Tadi may kagura nati kaadat nagadua tarakin mau baraw. Awan, di nakabalan nga ramidan ti kastaante. Oreno, kagura na ti kaadat tarakan ko. Di mula mo, Baldaw. Narigat ti agtaltalay. Nga uray mismo pa'y nga sawam. Amangang kiidino ilalako na itinalimay. Di mula mo, Saan nga maarami ti asawak na tanana? Amo lang aya. Awanan, ti mapagtalkan ita apanawen. Nga uray mismo nga sawam, Baldaw. Nagmayat din seminar tayo, friend. Ado tinaadal ko si ka. Wen nga rod friend. Ay, friend, adaman damagag. Anya day ta? Apay, awang pailat balak yo kanila kay maamaadan iti anak. Ay nabayagan na kayat mi, friend. Di kamot maaddaanan iti anak. Nagpa-check up kan?
Nagpa-check up ak, friend. Kat ko na mo ti doktor amayat ka, no? Ay, kasta aya. Apay no, padasan ti mapanagpailot. Amang ano iso ti makatulong kada kayo ang maadan iti anak. Wala niya. O sige. Padasad tuman nga, Rod, friend. Nana Carla, lumabasak pa'y. Ay, dumagas ka pa'y asara. Maganta iti pipinaw. Sige lang, Nana. Nabsugak pa'y. Ay, aguray kayo. Apay, kasla adamang mangig ko nga unit ibabasit a manok. Guni-gunim lang mo dahi taas, Ara. Apay kumbaga dababasit ang manok dito'y ngay. Ay kun may sa anak nga agtatakawan niya, at da konsensya kwan. Saan ko nga ugalay ti agtakaw? Dinuminggaw makimismisak. Inagsapa kun rinabi ay ngagkarkararagat. Kanayo nakpayamang ted iti abulaw kadag iti matmatay dito'y lugar tayo. Kay no adda agsulisay, siyak ti numero unaw amang mangtay. Ha? Lawat mo't dayjay abaak abak. Apay ngagpupudod kasi mang bakit? Masurunak lakay iti kaarubat abaak abak. Apay ka di manan. Birbiro kaklaeng mo, di mang mangig ko nga unit ti manok iti balay na. Ano, nagadukit din ngayong bagbaga na. Kasta? Ala, bagbaya mo. Ugali ng sanda di abaak abakit ti kasta. Ay, oo na yun, Aya. Nay, anyat kat katawan niya na Carla. Gan, agsasao kay ngagmaymay sa. Dan samot bagbagtit yun. Hay, awan ti bibiyang mo, nga uray agkat katawa, kan agsasao at ngagmaymay sa, wan baldaw. Ni bakit mo ati agda bagbagtit na? Na, mabagbagtit sabat ngagpayson na kabaak. Ala, friend. Apay amang mangan kay ti mangga bigbigat. Ay, sungaron mo ti kayat kung akanon, friend. Iso lang amin ti sumrek mo tataraon dito yung iwat ko. Ala? Aginaw ka ka din, friend? Ay, diyak man na mo, friend. Ay na po nagsaya at kuman ngay no aginaw ako nagpaiso. Kapay bakit? Madmadi ka di tirik na? Bigat bakbakwar ka. Maululawak nga rod lakay. Rurusukan na ka talaga. Anya? At tinasaya at pakita kay ti doktor. Kuyugan kan bakit? Baldo na kay. Napinta sa damag. Among kadi, masikuga kun. Wanyarot bakit? Ay, siya ako ti kararagsakan nga asawa ita. At danton anak ta bakit? Wala kay. Bakit? Nakaluto ka din? Nakaidla ka pa lang mo. Bumangon kan at agluto kan. Masad-saduta ka bumangon lakay. Si kapay man at agluto. Nalangarot ah. No. Anya ka di ti kayat mo asidain. Kayat ko kumati agigop iti sabaw ti karnit manok. Ken di tapingar di manok mo. Akanayon mo nga aprusan. Ah, Nagdakol nga min di tapingar na. Kas na nagimas, ngal-ngalon. Pagin inawak samot di manok mo. anya? Saan kumabot ka na? Bakit? Nagano mabalin mo pag ginawan. Pwera mo tayo jayan ah. Isumot nga rudi kayat ko asidaan lakay. Ay na, pangasim bakit? Nadya lang matililiwak ngayon daw. Di mo kumamot pagintirisanan ah. Pangasim. Ay, apayakas na tila nga mas mungad, baldaw. Ang kalandaw, apay, kas di ka di talaga ti aginaw? Ha? Apay, aginaw ka din, di bakit mau? Unar lang kayo. Anya nga di aramida. Pagin inawan lang amin di alagak amanok. Ay, ketugali na, baraw. Kasta talaga ti aginaw. Kasta mo't lang na antem, hindi aginaw. Iso atin asayaan. Aramidam, itad mo amin, nakidawan ni bakit mau. Apay nga yang kal.
Jak kabala na partin di patpatgak unay ang manok ko. Ay, narigat ti mang papa ay iti aginaw baraw. Tama nga numaalisan. Anya, apay, kaya't mau ang maalisan di asawa. Ay, saan ang kan? Laman langan. Oray nadagsan tirik na kamang parte iti kapipintasan. Kan patpatgak unay ang manok ko. Aramidag para iti agbalin nga anak ko. Ay, wala baraw. Sa nabalay, ikan kan rumanan iti adaw at tarak ng amanaw. Apay lakay. Asino di kinasasaom di takulungan ti manok? Ay, iti tarakan ko abakit. Tari, masentensyaan ang tibiyag na. Ganyan. Kurt, anyat sangitam nga eh. Awan, bakit? Masyanak lang amin dito itarakan ko. Awan ton tiap aprosak kami nigat. Sapay na ito iti kapintasan ng manok ko. Apay, hindi naman pa rin namang pili ka iti sabalya pag ginawang bakit. Nagaduma ti mabalin mo pagpilya ka ng iti tarakan ko. Basta saan ko maaday tao eh. Dayta nga ron ti kayat ko. Kaano nga yan si Daang ta dayta? Inton bigatan bakit. Ta ipapas ko pa nga aprosan ita. Ay na, friend. Narigat gayam ti aginaw si ka. Katuan mat. Kumporme la ditan amakmakan ti mapampanunot mo akanan. Ay, win nga rod friend. Makapasadot pa eh. Nagrigat ti bumangon. Diyak pa'y kitin mairutuan nila kay kun Imbaglangan ata nagagat nila kay mo. Ay, win. Win ngagpaisong, friend. Anya nga bakit. Parche kaunti ingungutak at tarakan ka. Kwa, lakay. Nagbaliw ti kayat ko asi Daang. Ha? Agpaso bakit? Win lakay. Ay, thank you ah. Naimbaglangan, tanagbalik ti panunot mo. Naisalbar di patgak ang manok ko. Okay. Anya nga ron, ti kayat mo asidaan. Kayat ko di pato atarakan mo lakay. Ngam tay masikog apato ti kayat ko ngay. Anya, pangalak nga iti masikog apataw. No kawitan di tarakin ko, bakit? Lakay, intan sa agpa-ultrasound. Tapno maamuanta no anya ti gender ti anak ta. Eh, una bakit? Mabit lang nga, ta agrobata. Inakadigos. Sige. Nakpay lang arod agid i-rebraid up ko biit. Riingan nak to, no makapagsukat kan. Lalaki ka no tinatakta lakay. Uwan nga rin, bakit? Nagmayatan no kasta. Sigurado nga umalakan niya kiti kinataer ti anak ta. Ay nawenlatan alakay. Ikatanya ngay, ti panagan ta iti anak ta. Taraok, bakit? Tapno, kaslamat lang manok na taraok. Pati to'y putot mo, aramid mo tinakas lamanok lakay. Wala, mayat ti kastanagan na bakit? Ay madi nagalas. Diyak kaya tikas tanagan na. Ay kano kaya mo, birngasam tulangan mabalbalin pa eh. Ngem no tay pudno anagan na ay, diyak kaya tikas ta. No kayat mo, di English ta tipod no anagan na, tapno saan na madlaw. Crow, tinagan na amay surat iti birth certificate na. Sa tabir nga sa iti taraok. Kayat mo? Ay saan? Ada nakasagaan na ngay panagan ko iti anak ta. Siyak, timang ted iti pudno anagan na. Tasikan tumat timang birngas keng kuana. Adamang mangag ko nga ulit yung manok ni balay da na nakarla. Awan mo tarakan na manok tiyam mo. Agore ka man tayo nagsiripan iti likod ti balay da. Ay, saan kayo ato magari ang manok? Tabakan umangod na kayo manong iamog niyo. Ito ba niya? Why? Nakarla? Ha? Anyat masapol, maubal daw. Mabigbig ko lang ita ang manok Ay, kwa. Dagita tayo mapuppukaw ang manok ko. Isulakit nila kita. Takwinin tasak amin ang manok ko. Dagita ti pagilasina kanakwada. Oo. Di mo pa inikat ang itinkwintas ko kanakwada, nana. Kwa. Ay, pasensya kan, baraw. Talaga asaan na saya ti aramid mo, nana Carla.
Agtatakaw ka. Ay, kuha nga men. Kastoy nay. Isuan na ramid ko tikas jay. Ta, mabusurak nga men. Kadagiti tarakin mo. Sumanursur na mo nga men. Kan tila pagrugrogitan kan pagapapunan da. Uray pa'y. Nasaysayat ko man yung bagayo kanyak. Tapno inkulong ka amin ida. Sana kasta atakawan yung mo nagititarakan ko. Ay, pasensya kan balduan. Jakon ulitin day jay. Ay nakasagana ak mangisublay kadagiti taraken mo at tinakaw ko. Talaga di yun ulitin. Tano aramidin yung tupay. Idarom kayon. Nakasapulang ngay kadagiti manok mo, lakay. Daman ayan da na nakarla akaro ba? Isumot gayam tinangala ka nagtitarakan ko. Pinarti na paikit din ati nagduma. Kunak to paikat. Idi pay laeng atapukon nga adda ti ilimlimod day jay abaak abaket. Ay, nagalasa talaga ti ugali na. Ay na, talaga ngay malakanyak to'y anak tabakay. Nagka-ersi ka. Malalawanan. Malay, paidam nga rodon ni Taraok nga anak ta. Tain ka si kaswan ti bil tayo dito ospital. Tapno makarwar kami mutan. Huwan bakit? Taraok anak. Agidya ka palang wahin. Tada si kasuan ni daddy. Imakulan na ito'y tarakan ko at tinakaw iti ni Nana Carla. Isom ti parche ka pagtanggadam. Ay, mayat ang arod lakay. Ad-adwam ti sabaw na, tapno adu ti maigop ko. Ay, kituwa na bakit? Tapno ado mo tigatasan ni Taraok nga anak ta. Baldo lakay, agi papudot ka man iti pagdigos ni Taraok nga anak ta. Huwan bakit? Igidan ko mo't lang ipapudot ti pagdigos na iti manok at tarakan ka. Naa, tapat ti manok. Ipapudutan pa iti pagdigos da. Huwan tapno saan damot ang malamin. Angam di ka matanagan. Taun-unaan kailat ta nga si kasuan iti anak ta. Da kayo ti priority. May kadwalangan na iti tarakan ka. Saan na kas iti at tilatan tarakan ko ti ayan ti atensyon ko. Sa balitan. Tadan bunga ti ayan ayat ta bakit. Patpatken kayo iti anak ta. Patpat ganda kami, Baldo. Kitagyaman na kiti Diyos. Tanakatumpungak iti nasingpet nga asawa. Inpamaysak nga roden ti matang ko kadagiti agina. Kadno dalangan free time ko, iso ti panangasikaso kadagiti tarakan ko. Naglabas pa iti tawan, nanayunan tanak mi kat adan upat abu nga mi iti asawa. Daytaman nga rod ti kapadasa kajak tupulos malipatan. Ti kabsa tunugayem mo, Baldo. Alaga gayam, di tanti nagpatinggaan day tapakasaritaan ti may sakabsat, dito'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring, Eli Palacio. In your notes, para iti drama ti gayam yon, Jenna Almoite. Agyaman kami, Diyos tagmina, kada tayo amin. Hello, kada kayo amin, nang ronang kadagiti mang tartarabay, kadagiti amin nga uploads ti gayamyo ama ng biyanang, ken biag ti tao at drama. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Manipod ka ni Kabsat Ambo sa napudnonagan tintay drama ita. Ngem, hello mampay ka ni Mila Luga dita Singapore, Westros Ramos, Nicole Cabulos, kinibiyaherang Klesam dita Saudi Arabia. Kastimanti ko na ni Kabsat Ambo, dir manang biyanang, at dalakyan wano tumboy akatrabahwa, nga iso ti kanayo nakadwak tunggal mabarte ka. Agpada kami ngamin nga arak lover ako nada. Rogyak man nga rod ti agsalaysa. Ambaw, anak. Ay, bumangon kan. Maladaw ka di ti trabaho. Ay, amay ko. Nagsakit ti ulo ka. Kasanaw ka na barbar kamutan nga may nasimbang put idirabay. Diyak pa'y kitamo no kasano nakaawi na ka lang. No maminsan nga may nanako. Saan nyo asubraan ta ginumiti arak. Tamaray. Apay, pareambo. Kasla awan gaganay gaya mitangal daw ah.
permiti sakit ti ulok pa Ricardo. Nasobraan iti inom iti rabi. Ay, sus! Di naktumot ngamin ni nayaban anaginom. Tapno ada ka bingay mo ko ma. No rabi pare. Mapantaman na nagsyat. Unak man no nasakit ti unom. Anta pelahang over mo. Ita ay inom man ang tibagbagam. Gagangay na ha? Iso nga rin tinakairwaman ti bagay pare. Ay, sa bagay mo't kit di ha, pare. Pala nga ron. Mapanta, inton rabi napartikan pare. Agawid tansan. Madamdama pa pare. Sayang man rin ti arak no santa ngay busen. Sa pa'y nangina. Ha? Oo. Pare yan po. Kita ang tiada iti bangir alamisaan. Nagsakit matikita da ka data. Ha? Sino? Ito daw, perkadak man. Ay, saan pare? Intakit din. Agawid tan. Tapno saan ta mapasubo iti gulo. Dito ka na nga. Tay nakbayadan ti ininom ta. Ay! Ay, sus! Ay, Huston! Pare mo! Dandanugan da kan! Ay! Natumpan! Ay! Aray, ito tigayon ko! Tambaw, anak! Apay! Anya tinapasamakin ka! Ay, sus! Nablakaayan kamutan! Ay, garda, apay! Anyat napasamak dito'y gayom mo! Kuha na. Pilitak ngamin nga, gawid kami nang dinamot kaya. Kat di pinanawa kiti lamisan me, ta binayadak ti ininom me. Pagaman ta, binugbog damatan. Kinurso na daan, dagiti lalaki, ang akadwa me iti unag ti pag-iinuman. Ay, nauna yun aya, dahito nga anak ko. Malala. Ay, pagyamanak nga raw ti panangyawid mon kan kuana dito'y balay, gardaw. Awanan yaman na, nana. Sige nga rod. Agawid akmatin, nana. Nang, apa na iti matak? Nasakit kan jak may mulagat. Kasi daw, nablakaayan ka mo nga minay. Ada ka nun ang danog ka, iti nag-iinuman yaw. Jak malakip no niya tinapasama kay ni Rabi. Ang kasano nakaawidak ngayon nang. Apay, di mo malagay tinapasamak ni Rabi ay anak kao. Pati panagawin mo, di mo malagay. Sana talaga tatang. Intulod na ka ni Garday di Rabi ay. Nembaga, tasan unay anabartek di gayim mo. Sika, tinakaro ti bartek na. Kastaya tatang. Ay na, naut-ut unay ti matak. Ay, anya kayon day taalang nga manakaw. Bangking tamatamaw. Day ta ti maganap tinakaraw apa nagbarbartik mau. Sikamot lang, tiyag balin na kaasi, iti kasta nga aramida manakaw. Pag nakam ka nga minay, pagbalbaliw ka. Ijamaw ti aginaw mi ti arak. Oh, hello, parembo. Kumusta ang timatam? Naut na pare. Sana pa yung makastra kiti trabaho. Ay, kasta ka di. Ay, wala nga rod. Pagimbagam pa'y tamatama, pare. Wan pare, tiyak may mulagat. Anya? Ay, sus! Kasalugay ka na eh. Nung ay pa-check up ka langan, pare. Saan pare? Aging bagmat la siguro adagos na ito eh. Kat, di saan ka pa yung mo pa nagtrabaho, anak ka? Tanay, kasta mo'y tamatam. Kapilitan na lang. Tadyak may turang ti sakit na. Naut-ut na talaga. Ay, nanak ko ay, sardang mo nga minan, ta inom mo. Kita ang ti maganganap mo, iti kay inom mo. Ay, puro saan ang nasayat. Anya ngay nga rin kiti sumat ayan tiragsak ko. Naragsakak na makainumak iti arak nanang. Anya?
Oh, may imbaga na nangita limtag ang mata manakaw. Uwan tatang, pipiyamot tayo. Medyo imperson. Sa mapan ko man danunan ni Parigardo igibalayda. Anyat ko ang medyo ingay. Inakman, inuman iti arak, barang may imbaganan iti husto tata. Anya, ay saus. Intunkuan mapasarunuan manan ti pan nakadanog mau anak kaw. Saan tatang? Diya kung itulok ang maulit dahi dya yan napasamak. Ni, adda ka mat manong ambo. Adda pa'y bit-bit mo nga ara ka nakasapsapa. Uy, ading Anji. Arak is life lata ah. At ni Manong Mau? Manong? Manong wano manang? Ni ka di manang garda? Si Kamit. Gardo ko naman ah. Ay na, manang latang amin ti awag ko kankwa na nga uray lakyan. Ala, sumrak kan manong ambo. Anda di taon nagtikabsat ko. Agyaman na ka din. Ay, kat, lumakay kan bumakit kayo latan ka ni manang ko garda ka sa teraramidan nyo. Awan dakas na, ading Anji. Ta iso tiragsak mi. Kan, apay papanam ka daya. Ta nakapalda ka pa iti nakagaygayan. Mapanak makimisa manong ambo. Umay kayong kitdiman. Agukuyog tayo ama pa nagdaya ko ni Apo Diyos. Namaminsan ton ading kaw. Tagsyat kami pa ni Manong mo agar daw. Oh, hanya nga pare. Kumusta nga iti mata manadanog? Nasayat mo tin pare, ta imperson. Ay, kumayat nga ro dano kasta pare. Katamang pare. At dayay ayab dagiti katrabahuan tang outing. Inton bigat ka no. Kastaya pare. Sa dino kanungay ti pag-outingan. Ijay ka no mat bigs pare. Kaumay ka. Ay, kat mo na pare. Lagita ti pag-aayat ko apapapanan. Alakit mapanta nga raw. Masapatahin ton bigat pare. Wen pare. Nanag, agpakadak man. Day. Ay, kabarbaro man nagpakada ka anak ka. Kasi mo dadi kag pagpakada no day tayo rumwar ka. Harig mo tayo pusa basta rumwar latan dito balaya di agpakada. Agpakpakadak nga ruda, nanag. Apay, sa dino ka day ti papanam. Mapan kami ije beach. Adda outing mi nga kakatrabahuan. Wala, kastaya. Eh, gandanad ka nga raw di ti papanamuan. Uy, nanang. Da kayo mat. Saan ako nga ubing abasit a pangibagan nyo iti kasta? O sige, mapanakaon. Apo! Naganas ti puloy ti angin pare. Mayat sa bayan ni ti arak. Naku namon, pare. Rugyan tayo nati aglumbas iti arak, pare Gardo. Wala pare. Ay, damagik man pare ambo. Apay ta, saan ka makias asawa? Diyak kayat, pare. Sakit lati ulo ken bulsa na kita sa asawa. Na, apay mo tanay bagam ti kasta pare. Kitam, no magkiasawa ka, pare. No agawid ka na kainom. Sigurado, ngalawang-ngawan na kati asawa. Ken no naggapu ka mo iti trabaho, dawatan da ka pa iti kwarta. Iso, ti papanantis wildom. Ah, uwanan niya pare. Ada punto miti day ta pare. Wan pare, isa may mayat latan ti arak nga asawain. Taulawon na kalain. Awan pa'y may jay anak mo bakay. Saan nga tamanay nga agawin? Ay na, agubor time day dyan na pananda a beach lakay. Ay, sigurado nga aginom naman ni Jaya. Laki idea, anya pa ingay. Basta nagkuyog day, ti day dyan agarda. Sigurado nga arak tinto na runda. Bayat mati pa nagkuy-kuy yung nagayadwan niya. Kunampay, tada arak agapuna. Nagpadaan na mga mingaur-ur. Mababaian mo na dyan nga Di na pala rin nagasawa. Kanya! Di na sa umbo la kayan. Kasano ko mga gasawa da
Kitumboy mo, ijay mo siya. Ay na, uray tumbaw. Babae lat tanay jay. Mailaw, anda ko matap no agasawa na. Anya? Tiri bagbagam mo. Intumpin mo na sige. Awan mo dakas na no bilang laang. Anyat amam. Ang mga no agbalbaliw dan adwa no agasawa na. Ang bumlangay ah. Pari ka daw. Anak may bagak. Nabay na ko ay. Anya ka didayta nga pare? Ang amin kurso na ka babae pare. Anya? Sino? Katrabawan ta ka di? Ibagam tatulungan ka pare. Sino? Awan ka na ko anda pare. Jay kabsat mo ti kurso na pare. Anya? Ni Angie? Wala pare. No, kahit na ka. Nagbalin na bayaw mo. Pare ka daw. Ha? Saan naslit ti damagam pare? Nano siya? Awat problema? Ni Angie akabsat ko ti pagdamagam iti dayta. Ha? Tulungan naktuman na rin niya. Ta magtuman di kapsat mo. Pare. Ha? Ay katuwa na. Tay talaga yan pare. Ang kunakman mo di mo kaya ti mga asawa. Siyak man mo pare. Talo gusto ya makainumak. Kasla kaya't kumutang ti mga sawa. Anya? Harembo, malagip mo ka diti, imbagbagam kanyak, idi nagauting tayo. Ha? May papalitan niya pare. Sika talaga. Bungan samot lati, bartek mo dayjay. Tingay, may papaniti kapsat ko. Kuna, makursunadam. Ha? Kursunadam nga arman. Awan na dyan pare. Lipate mo na dyan. Oh, mapanta ni balay pare. Taing ka arman yan, Ji. Ita, ti panagar mo. Ta saan ka na bartek, pare. Mabayinak pare. Ang mga no mapastidak. Kan sana ka may karikan ni Angie ta nasingpet na balasang. Man nakimisa. Idinto ta sakit mamartekak. Di nakmutla kayat daya Ay, kat ipalapal mulat ta ni ayat, Barang maisalat ako nada. Basta mabayinak pare. Ala, intakit di gumatang iti arak ta dumagas ta iji balay yo. Ija ti pagsyatan ta. Di ta makasyat iji balay ta sumanauntuman ni nanang kaon. Ni, adda kayo manan adwa dito'y balay nga agin inom? Manong ambo, manang garda? Ay, kat kasta talaga, ading ko. Silpo ti biyag minti arak. Ay na, dadailan nyo lang ti salon at yu iti kasta nga aramidan nyo. Agbalbaliw kayo kadim. Ading Angie, sana pa nang dadaan kar aramidon mi iti bagimi no di kat parparagsakan mi lang mag. Saan nga arak tayan tipod no aragsak mga ambo? Makimisa kay man ngamin, tapno malawlawagan ti panunot nyo. Angie, ingka mangkit di iluto na iti pulutan may kanyambo. Ay, jak masangot at papanak. Nay, papa namanan, kat kasangsangpot mo lang. Ay, basta, adala imit ko a tao mana. Agawin siya kung larikan daw tanay. Rabi iyo na yan. Ay, ladawa na, pare, ambo. Awan mo tanti paglugan ang mga gawid. Sana problema na ita pa na ita. Adamot sakak. Pag na ko na aging kayo balay. Ay, saan pare? Delikado iti ruwar, iti kastuing oras. Saan? Kambalak pa na eh. Sige. Mapano ka? Ay, sus! Anya nga eh. Natumbalan. Ay, pare, di mo kabalan ti magna. Apa yung ay? Sana pa yung nabartak pa na eh. Pare, napartig ka. Maturog ka lang, hindi ti balay. Kaya't mo, ijay silid ni Anjay, ti pagturugam. Sana, kababay.
Ang mga natapon na rapist ak. Man siya. Kurso na adam, ti kabsat ko, pare. Oo, mabay na ka. Sana ka may kahit kabsat mo. Nasimpo tunay. Basta. Di kang rudan rumuar, pare. Maturog kan dito'y bangay. Nakaring kayong magayaman manang garda, manong ambo. Umay kay agar mo saran Sana ka mabisin. Sige, tag-shower. Ngurasyak. Dabso ka. Sige, tagawid ako. Ni, anyat mapaspasama ka dagiti dua. Madin sa magtiring da. Kaslawan gaganay gayan da. Wano, bunga ti hangover na ti kasdi ajarda. Ala, manang garda. Anyat mapaspasama kan ka. Nasakit ti tiyan mo? Maulawa kan ti. Kan maditi tiyan ko. Dan samot na kan ko na kontray ti tiyan ko. Ala, amangan mo't no atanakan mo anabanglas. Madya talaga tirik na. Maulawak pa yun. Mapantalangan ni di ospital, Manang. Manang, kasanwa na pasamak ti kastoy. Apay ang masikog ka. Wun nga rod. Anyamat ang tikas to eh. Makapasuron na talaga. Apay, ada ka din nobyong, Manang? Nobyong ibagbagang mo tanji. Di mo man mo't nayunan ti panagapurido. Ha? Sino nga rod nga iti ang matasikog mo? Agawid tan nanji. Basol mo da ito'y ang bakn. Anay ko, hindi ka matagkasta, pa Ricardo. Nagayatan tamot adwa tayo dyan. Saan ka mata pinilit? Kinundawayam ti panakabartik ko iti dayjay agundawayam bo. Awan ko matipabasulin ta. Tan nagayatan ta adwa ko nakmanin. Takdaran ta ati naramid ta. Madilangin ti sawan dagiti tao. Kasano akon? Di ka baybayan, pa Ricardo. Kasi, garda, takdaran ka. Promise. Uray, ta saan ka mo't ang narigat nga ayatan, pare. Este, garda. Ay, ayan nga. Ni husto timbagakin ka, di ba ka? Na, kasla pangarag sa gampay ti panagsikog ni Gardo at umboy. Ala, bayat ka di tapno agpakababain. Kit agasawa dan kanya ambaw. Oh, saan aya ambaw? O siya, awan problema. Saan mo't ang narigat nga ayatan ni Garda? Ay na, nag-aramid ka nambaw. Kay, anyat ko na ni Garda ngay. Kaguranak nga rod nanang. Nagayatan mi mat adwa tinapasamak. Agpada kami nga min idi anak kainom. Ay, dumanon tayo kay Jane. Kasanawa dumanon tayo. Kat kagura na nga raw di anak na. Ay na, di pagdanaga, kamanggano'y darum na kaambaw. Ha? Ay na, di mo man matbut-but nga anak mo. Bakit? Saan nga ang darum na jay? Bakbakitanan ang darum pailaan. Kanila ko namat di ambaw ang nagayatan da adwa. Saan namat apinirait? Anya nga raw, ti plano yu ita, Garda, balasang ka. Takdiran na ati anak na kanyak. Suportaran nanto. Apay no, agkasar kayo laengain. Anya? Ay, manjak! Pakawan mo ta. Wanmat ngamin, Garda. Para iti anak ta ti aramidon ta. Kan ikarit nga agbalinak a responsable nga ama kan asawa. Di ka ito baybayan. Dublyak ti panaggagat ko. Ore di ka nagtrabaho. Alan, Manang. Umanugot kan. Tapno kumpleto ti pamilya amadakkalando ti agbalin nga anak yung. Alan, balasang ko. Uwain ko naman, tagkasar kayo. Sakbaya madlaw ta tiyan mo. Ano ba rin Winan, basta ikarim nga balbaliw ka, nambaw ha? Uy, Garda. Promise.
lalaki impas na mo garda. Bun nga rod. Tayong ingas mo, wit. Nagsaur ka. Ikamot amin ng timmalaan na. Siya tinagrigat anang ipas ngay. Si kamot ti karuprupa na. Talaga kasta. Ta sakit nga rod ti amana. Uy, naragsak gayan ti adda anak na garda. Bun nga rod. Jakmot mailadawan ti kinaragsak kong ambo. Kat agyaman na. Ta nagbalbaliw kan. Kat inidyamon ti arak. Uresi ka. Agyaman akmet. Ta inidyamot ng ti arak. Ipamaysa talangan ti atensyon tayo ti anak ta. Di tan subyan ti sigod nga aramid ta. Uwin ambo. Kat agyaman na. Tadinak binaybayan. Wana, ta ay ayatin ka unay. Nga ta. Unang midi. Ni Anji ti kurso na adam. Ha? Awan day jay. Kun kunak lang day jay. Ta jakmot lamay kariken ko na. Isa jak ginandat tinagaram ken ko na ide. Si Kati pa kay kariyak garda. I love you. Alawinan. I love you, kunak. I love you too, ambo. Nagbalbaliw kami nga rod iti asawa kat impamay sa amin ti atensyon mi iti pamilya mi. Nanayunan nga rod anak mi kat nagpakababae meten ti asawa. Alakastan, tuy gayam mo, ambo. Alaga gayam di tamanan, tinagpatinggaan day tapakasaritaan, dito'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring. Eli Palacio. Isagsagot kada kayo to YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Agyaman kami manan, Diyos tagnina, ititunggal maysa.